Karon pa rin sila nagkauli ka nag-shopping. Dongs kayo, happy Father's Day dongs. Nag-shopping sila guys, kawanon man saan din po. Naday sila, namalit ni sila og bagikan ni sila. Pwede. Sila gamit unya kaning bag oh, na sila yung bag mo palit. Lilia, tarungon gini nimo teng. Ayo gini bariraw teng. Sada kay bag oh. Maning notebook sa bidfor ma. Dayo nagpapalit ko og Tupperware. Palit ko Tupperware guys kay magluto-luto naman pud ko og snack. So, ang lang natay bagong Tupperware kay ako mga Tupperware nga daan is nanlagom na. So, baguhan nagpabago kong Tupperware kay para nga mabag-o pud ang kuan sa atong baligya. So, naday man ni diri oh. Naay man ni kay negosyo ni Mek. Dili pa ko magluto ani sa semana na ko magluto. Ang gani wala ni natusok. Wala ni ilang pangpalit na gamit guys oh, mga notebook. Ilang ko notebook lang. Napulo ka buok. Ang gabi pabugat na ni notebook lang oh. Grade 4 na si Sharon. Sharon coin. Pagsa mo ingani? Basta naul ba kay ninyo kami sa una, wag gid ni gamit ingani ba? Kamo social na kay mo gamit na mo sa kuan. Kami sa nagsulod. Ti, guba na ti. Bugok man. Ni sa una. Hoy, puri boyag. Kani kang liaros ni notebook guys oh. Balik kay time. Di color sila sa iyang papa pagpalit. Ay, ako mga may papadag ni anak. Colors. Tapil. Kamo ni lang magpalit ng gamit. Kani karton kani ko ani siya. Bahog sa manok og pilit na akong gipa-galing. Pila kilo pilit? Duha. Mag-try ta og kuan, mag-try kog luto sa palitaw. Palitaw. Unya na dai liha diri guys. Liha din siya, ay liha. Vanilya og liha. Di para ni siya sa kutsinta. So kanira akong gipapalit sa akong gamit kay kanira moy wala diri baligya sa amo kini. Dito ra gid siya sa merkado mapalit. Unya nagpalitan si Dongski og planggana. Yung may planggana guys, dako kay mong planggana ay kanang dali ka ba akong planggana sa kanisya, baga kisa nang siya oh. Pangisda. Pangisda nga planggana guys, ipalit ni Dodong. Baga kayo. Pwede na ni siya tungtungan manigo. Mupalit ka otro og gamay-gamay lang ni kay ang pag dako kayo da. Taas dam rasanan. Dili na siya dali. Dili na gid siya dali mabuak guys. Ang planggana diri kay sakit kay dali mabuak. Kanina ko nagigistanan siya, dinagid siya dali mabuak. Makulan sa ulan ba ulan? Papaya. Unya, naay Tupperware guys, oh, para balunan daw ni. Ang balon kag luto liya. Iskulahan. Nama oh. Yang dat mo.